Hello guys, madong adlaw natong tanan. Sukro adlaw guys, nakailis ko. Kay kuan birthday day ron ni Lola Bets. Diyan na may nag-message na ho sa katong naghatag og cake ni Lixian nga. Kuan hanjo si Jana ho nga ipa-surprise silang tulo dadto, si Lola Bets, si Lister og si Lola Bets, si Mariano og si Lixie nga moadto ko. Dadto ko gikan gapon guys. Diyan kay gihatag ko sa motor kay gihugman naging Mariano sa kay silang dos Lixie. Nag-message na ho. So mao na nga naraman pang adtuon kay dugay-dugay na ra pud mi wa nagkakita ni Lola Bets so kadto nag-away-away ming Mariano. Manang maadto ko guys, magpalit ko sa katong gijang gitugon cake og katong buto-buto bato sa karning baboy kay mao man ganahang Lola Bets. Palitan og cake. Ja. Mura magikulbaan ko ang hapakan ko na ning Lola Bets. Kita-kita naman ta dito guys, inig-abot na ho. Bye. Diyan ako daris kalsada guys, diyan nakapalit na ko og cake og karning baboy og nipalit pag upit siya. Pizza. Si Mariano rin ang padungon dari pasumangin ko ipagawa sa si Maya pero ako nagsaba nga na ako. Ewa may mo video na ho ini sud na ako sa diyang pabidyo. Nanas Mariano padung guys. Ayun mo. Masa mo na? Lula lisod pag para nimo. Will add. Ha? Gagi ilo. Liin na ni. Tah, nas madam guys oh. Surprise na Lola Bets. Ito kas Bibi. Be! La! La! Asa? Mama! Asa la? Ah, Ah, isa mo na. ta. Talikod di mo. Birthday la. Oh. Ilag mo ka Mariano. Samaw, ilok. Mau. Lala. Inday, inday, Bibi. Tam. Baka saba, Bi. Bahog ilag. Baka saba si Mama, Bi. Man, Bi. Una po na pala hapon. Kamo. Kaya na may sabaw na may adobo. Ikaw ano ganda? Oh, nga. Lala. Yung bisita la. Ikaw, kinaamon ka. Ang imo ba kada kaya po mga tamulo? Bibi. Si Ann. Nabawas abya. Ali ba? Yung may sounds. Tawag Alexi. Mixi on. Hmm? Manigo na. Hindi siya mamugapon lagi. Larang dagko. Tagpila pa ng kilo day. 100. Inuo ko ang isa ka kilo naman na sobra. Hindi si Kwa, pag tungkap nga nasa tubig. Put doon na? Kinilaw. Fadi na makuha na nga ako. Bali naman di ay para sa uba. Gusto na mo ma. Mat. Gusto na mo na. Ano sa pagbuka sa ulo di ba? Kuan man di ay istorya staging. Way pakpak ang sinta mo yung kuha. Wak mo yung kuha. Pinagpakan mo puro kabuok. Sarap mo nung kagiturin. Pilibo. Kung sa mo kuha pinagpakan mo puro kabuok. Sa ato pa rin 21. Bago si guys. Kilaw ba kilaw? Way pakpak. Bunga kang sinta mo yung kuha.
Primero lagi ko niyang kaon, kang... Kunin sa nagkuhan. Saman. Suka ba kani? Kunig suka. Para mohang gani. Kinilaw. Ate, limon. Ha, manday tulim sito. Dugang eh. Man, yes, Yasin na ni? Digger! Video na. Digger! Lat ara na sa sama. Ano man? Picture! Isa ka mudlay po ko taari. Pag-make Picture na up video lang! eh. Ako make up lang! Ah, lahat pa ko na sita. Mudlay pa ko eh. Ano bungkag ako hinapay. Oh. Make up lang! Katahin nito, katahin nito, be. Kita dili. Katahin ka ba blue? Kita duha beli blue sa iyo. Kita duha beli kita mo. Ay may blue dan nana. Wa man da igi. Wa tu puspuro ka. Ah, pun picture po daw. Hulo. Po na ba picture ko ba? Ano kasi dalawa? Cellphone po nimo dai. Ay, sis, dalawa ay... Dahil kameraman! Dali ka lang. Igi tin salit dali ba ni ba? Dinig din ako na. Salit na, kung may split eh. Ay, dyan ka po. Manawin palaon. Nawahi. Nawahi ang picture, nawahi po ng... Sa'yo. Hala mo to si Kwan. Naran na. Dali dali. Picture mo din na. Kanta na. Ay makita si mami. Ay makita si mami. Happy. Kanta na apo. Ano man? Ikaw rin, kamu rin kanta. Ikaw mo kanta. Happy birthday lang. Ay ba? Ay, Jasmine, kanta mo. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Beatrice. Happy birthday, Beatrice. How many years old? How many years old? Ay sabar. Dako ate iten. How many years? Smile! Wala gi mo ka na to imo dai. Ano? Gabagod ko siya ba? Smile! Smile do! Ay, Smile, uy. Cinta na katanga! Picture mo doon. Cinta na. Cinta ka na? Cinta si Rado. Smile na Ibex! Cinta sarado na mo. Smile ah. Blues, Smile, dapat smile. blues. Smile, picture ka. 1, 2... Smile! Hulo! Nanay, Ben! Ato be, Lixian. Picture mo na be. Pila, be. Lixi. Ay nako, di palit ang ice cream. Eh, blue, blue. Sarap ka po! Green! Smile sa. Smile sa Nanay, Ben! Tapos mo. Dari ka dahil dahil! Smile sa. Ano ka mo dahil yun? Pinagos. Wapa! Ay, may picture ka. Picture ka. Pinabas kayo sa handa ko, no? Ano di ay? Oh. Wait lang na, wish ala! Wish. Ibasa pa. Wish ala, wish! Basta nasa! Ano may nakasala? Ano may nakasulat? Blue, blue! Blue! Isa mo ni si Jen. Happy 18 years birthday. 18! 18 ano? Sana all eating. Lola Bates, love. Lixian. Wala. Picture to ko. Picture ba? Kay nanay mo na may Pero wala sila! Ikaw! Ge. Ano mo sa nina? Abay mo, abay mo! Abay, Lola. Kaya makita si mami. 1, 2, 3. Smile. Smile, smile. Laman! Oh, ni bago. Picture mo, picture to. Makita kang mami upi. Ako na. Ignorante na kita. Apo, isa. Smile. Oh, wish na. Oh, na. Blue na. Blue ano mo? Kumudua, kumudua. Blow. Kasi lula na ko no. Yan, nahili sa ano. Wish ala, wish ala. Wish ala, wish. O, man ako quiz, katong ibasa ko. Wa pa to, wish Mana, ala. eh, dali, hapit na nahilis. Blow, blow na ko, blow. 1, 2, 3. Wa na. Burn out na. Burn out na to. Ma. Hiwala lang. Tapan na to, tapan. Managan. Hindi pa inom na ng tubig. Tubig kayo na nun. Magkarag mo. Magkarag man.
Magkarod. Magkarod pa siya. Tigo na ba ta? Ani. Imo nang hungit la. Hungit. Kutsara. Tungit naman doon. Tabako pa ko eh. Ayun na nung tungit. Kinaraan na na. Taari. Tilawi ba? Tilawi ra. Dami. Check ni Bor. Tilawi kutsara. Ako ba rin yung mautahan ako ka ng personal ko kasi masingira. Pero kayo makuwid dito. Hindi mo Tilawi bi. Hungit inulog ikaw. Pag kutsara ka. Pag kutsara ka. Hungit inulog. ang tayong ego na mag-ego. Yung kaya mag-ego. Oy, figura ako. Ako kay di mo mag-kumit. Gitaras mo lang, hingitan. Parang yan. Hala! Ya! Kaya duha ba yung engineer din. Wow! Dira. Wait. Ano bang personal ba? Dala ba ka sa ara? Daaw ko. Para taga ka doon. Kasal ba? Tagira ko. Mamang ko kakuan din sa kaduha biya. Hindi sa mo kalaban. Out. Buong mo.